balik ta. Anyway, ako pakita ninyo unsaon ninyo pagsukod nga naamoy at least almost balance nga kilay. Okay? So imo ibutang diri sa imong diri sa tunga ani diri sa ilong, anang ilong ana. Nga imuhang butangan og mark. Oh, ana siya mga mark ana dayon. So dili mo palabian og lihok niya. Imo na imong ibutang diri. So asa tong tunga imo ning sukdon. Ana mo ni imuhang kinailas. So diri no, ana pagka mo guni siya, pero kanina lang. So, ana, butang nimo diri sa tunga. Kung saan yung pagbalance sa imong kilay is, butang nimo ni diri sa tunga. Okay? Naatunga ni siya. Nya mo ana din ka diri, palihokon nimo nga motunga sa ni, so butangan nimo og mark. Markahi diri. Imong butang og mark diha, nya imo sang butang og mark diri. Makita na ko ninyo para maka-gets mo. Okay, so magsukod-sukod ta kay murag tag engineer. Anak ni siya. Wait. So, anak ni mo diri, imong ibutang sa patong nimo diri sa tunga ang imuhang sukdanan. Unya, inigbutang nimo diri, imo din butangan diri o marka. Markahi aron di ta mawa. Okay? Unya diri. So, depende kung asa imuhang gusto sugdon. O, mao na dahil na imuhang sundon, di ba? Anak kani ako alaging ilong, ilong ako ang kilay, kay microbladed man so di na ako magdisod. Then human anak dahil, so asa sad ka diri, mo na pong markahan. Okay? So, the same thing, mo po imong buhaton diri. Marka na sad ka. Markahan nimo anak. Unya, marka na sad ka diri, ayaw ka wa sa imong ilong, diri na sad ka marka. So mao na kung unsaon nimo paghimo og kilay aron nga balanse. Now, since akong kilay kay gipadrawingan ko naman diri na ta. Ana lang ta. Sunod-sunod na lang ta sa imuhang drawing. Di ba? Kay kilay is life, yun daw. Not really, but anyway. Let's just say it's kilay is life. So, di kita mo. Oh, nawan, pagka na siya dayon. Okay, hindi mo lang pong sundod-sundod na lang nini mo ng kilaya. Katong imuhang drawing, imo na lang to siyang connect the dot. Kay ang kilay, di man gid magpareha ang kilay kay usahay kaning parehaan ni nga bone bitaw. Kay taas man ni siya, nya ang kaning usa kay di man gyud. So mubok-mubok man, di na siya ma-perfect. Diba? Ningon ko nga, you don't need to be perfect. You just need to be beautiful. Diba? Now, let's work on this kilay. Let's work on this kilay pod. Unya, kung naay mga excess baggage imong kilay, murag Angelica Panganiban, nga salida, imo harap pong trapuhan. Di ba? Anak lang ka, So, anak. Kumusta man akong kilay, day? Okay na. Di ba? Okay na kilaya. Karon, maghimo na taog imuhang kay hapit naman yung kilay, so ilalas na lang ang mata. So, maghimo na po taog contourada. Kay dili man ta dito kada, contourada naman ta. So, gamit ni, you can use your brown thing from here. Di ba? Imuha lang, imuha lang nipison. Imuha lang yan, Di ba? Diri lang. Okay, di ba ito lang i-light. So, murag darkish ra kay siya. So, imuha buhaton is, you just need to blend. Blend. Unya apili dire. Para nga murag perfection jud kay imong face bitaw. So, pwede ra gyapon kamo gamit imong dark na eyeshadow. Di ba? Nya mo lang ayo og blend. Okay, so gamit tanan diri, pwede nimo gamiton. Okay? Unya. So dili gyud ka kinahanglan magpalit pa kag mga ano-ano, mga
Sa panang gipamalit nimo mga contour. Kung wala ka anak, makagamit lang gihapon ka. Makontour nimo. Unya ang atong ilong para mas mutaas pa. Imo hapong butangan og dark. Okay? So, nana, di ba? Nya, apili diri dark kay tanan nimong i-hide. For example, kaning ako ang double chin bitaw, imuhan ni double chin. Double chin di ay. Imuhan ning takluban. Nya, imo lang ning siyang ihingana. So, imo po ni siyang butangan diri kilid-kilid. Off na lang. Okay, so apila dire. Para nga mura jud ma-shape nimo ang imong face. Kung gusto kag heart shape, kung gusto ka og unsa nga shape. Now, naanatay contour, di ba? So atong buhaton karon, mangita ta og pwede nato gamiton nga blush on. Dire kani siya murag pwede ni. Gamay-gamay lang, ana lang. Ngita lang ta dire. Anong murag na i-blush. Oh, nya mag-smile sa kaday mo ra kag buang. Naana ba? Naana ka. So, smile ka. Naana ka kay aron ko nung makita ang imong dimple of your cheek or apple, di ay apple. Di ay dimple. So karon nanatay cheekbone. So ang imong buhaton karon mangita na sagad para sa imong highlight. Oh, so kani akong gigamit para maka-highlight ko sa akong mga dire. Dire imong ibutang nga imong highlight. Kay the more mo labi na sa mga mga kaning nanay edad-edaran bitaw tagamay. Imong butang gamiton ni nga highlights. Okay, unya imo pa ning butang gamay diri ko no kay aron na mura po siya ma-highlight. Okay? So, mauna nga tong make up. Joke up dye. Cool. Karon ato anang butangan o kung gusto ka magbutang og eyeliner, butangan sa natong eyeliner. So mangita ta diri og kuan gamay lang siya kay nga eyeliner, okay? So para lang makita ninyo sa unang pagbutang sa akong eyeliner. So kani akong eyeliner mo karaan na ni siya. So imo ra siyang butangan og ingana. Imo lang ipatong diri oh. Sugod ka diri. Yan. Sugod lang ka sa kilid. Kilid gyud para nga di ka maglisod. Unya imo dayong ipa kung gusto nimo ipa-extend diri gamay. Aray. Oh. Di ba? Di na ko yung eyeliner. So sa pikas imo sang gihimo ana imo lang pong butangan og drawing dire. Ana. I-balance. Ayan. So, balance lang nimo. Ana lang siya. Okay, so delete na to butangan ang ilawom para murag mas pang morning for daytime lang jud siya. Nya ang atong sunod nga buhaton karon is